Ako si Bisayang Hilaw o kini ang Malditang Lola prank. Tara! Good morning, ma'am. Parang tuski lagi. Hinay lang, Nay. Masaon gyud, Nay. Asa man ko? Nanay ha, pag-amping na sa kina, nanay. Share ni mo ang 5. Dili dapat mag-uyap-uyap nagkaroon kay bata pa kamo mag-school sa kamo ha. Naging mo ng project. Project lang. Sige, maayo man na. Basta para sa eskwelahan. Sige, dasanay. Salamat. Pantay ko mo ha. Ayaw pag-uyap-uyap. Asamanta pa dong. Hello! Hello! Sa chismis na pagkaroon. Nag-absent ko mo? Wala ko mo nag-absent sa eskwelahan? Gaway klase! Grabe na, may klaro mga bata karoon ah. Independence Day! Independence Day! Sige, sige. Independence Day! Pero pag-ugma. Hello!
Sige, manawag sa ko. Lola, daghan kay kag pants. Lola, hinay, pag hinay, Lola. Ayog dagan, ha? Besh. Okay ra ka, Besh? Besh, sa mana. Lola man ko. Ay, Lola. Ang ano, teka, Lola. Maditahan niyo kung Lola, oy. Unsa na nailigid lagi ng kahuya, Lola. Ayos, so muna siyang Malditang Lola prank. Munta nalingaw ko mo. Munta nalingaw ko mo. O nagpasalamat ko sa akong makeup artist / videographer na si Kiki. Na siya YouTube channel, ibutan ako ang link sa description. Muna siya ang YouTube niya. O karon muli na ako kay kapoy sakit akong likod. So salamat sa pagtanaw o ang pimotaran. Adios muchachos!